Ning kasaulugan sa Breast Cancer Awareness Month, padayong pahimangno sa mga doktor ang kamahinungdanon sa early detection ding maong sakit. Mato ni Dr. Matthew Yap, usa ka medical oncologist, dako kayog ikatabang kung sayo ma-diagnose ang sakit aron daling matambalan. Iyang giawhag ang kababayan alang sa regular nga self-breast examination o kaha pagpaubos gayud sa mammography aron masusi sa mga doktor. Mato ni Yap, dili lang babay kay bisa ng mga lalaki mamihimong magka-breast cancer. Ang maong matang sa cancer, usa sa labing komon nga sakit, apan mamaayo kung sayo mabantayan. Matod sa doktor, aduna hinuoy mga non-modifiable factors o di na mausab pa nga risgo sama sa genetics o kaliwat ning maong sakit. Apan may modifiable o kita mismo adunay mahimo aron mapugngan nga magka-breast cancer. Lakip niini ang healthy lifestyle o pagkaon sa sakto.